From on-air to online, welcome to Time Out with Papa Miko, right here sa ato ang social media platforms. We welcome you all sa ato ang programa. And of course, we like to welcome our guest for today. And usa siya ka banker and at the same time usa ka environmentalist. And daghan pa kay siya mga involvements. And right now, ato siyang ila-ilahon and we get to know more about the work that he's doing and the things nga iyang mga ginabuhat karong mga panahona. And right now atong makauban si Sir Gary Rosales. Sir Gary, welcome sa ato ang podcast. Thank you very much for your time. Thank you also for inviting me here. No, actually it's the first time nga mag-podcast ko. So very appreciative of your gesture to have me here in your program. I'm sure dili ni siya mingon nato bago for you because I heard nga na po kay radio. Yeah, naamta sa DYSR 95.1 and we have a 1-hour program on the environment. It's called Panaghoy sa Katilingban. So it's aired Monday to Friday. Ah, really? So every day na siya? Every day ang so every day you go to the Kung dili makaato, I have to record what I need to say. Worst case scenario is we just have to replay previous. Yeah. Labi na ka nang naay mga interviews. Yes. Okay, sir. So, na-curious lang ko, sir, sa imuhang life, no? Because the first time that I heard and know about you, naka sa bangko, no? And then later on, because of some common friends that we have, na-realize na ko that you are active gidi ay sa kining mga environmental causes, no? So I'd like to first get to know giunsa na, sir. How are you able to sabay mga term na marry the two as a banker and at the same time environmentalist? Can you tell us a bit of history, sir? Okay. Actually, I'm a graduate of BS Biology, so nauna gyud ang passion for the environment. But when I started working in a bank, murag nalaylo siya. Although in my personal life, I kept on practicing what I learned, no, on how to take care of nature in your own way, no. But ang pagkuan gyud nako nga murag dinag ko nga engagement was in 2011 when BPI, my company, encourage employees to go on community engagements. And ang nakalamian to kay gipasagdaan rami unsay among ganabuhaton. So some groups, some branches went to kanang the usual nga mga medical missions, no. So but ako kay passionate about the environment. So syempre giuna nako ang kabayan sa environment, and I live in Bantayan. And every time adto ko sa beach dito, problema gyud ang basura. Yeah. So muto akong kuan ko, might as well start our community engagement here in Siliman Beach. So dito nagsugod, and before we go to what we did, no, but to answer yung question nimo nga how did I marry, no. In fact, sa una na kuan po ko, no, naglisod, although passion for environment is strong, no, but usahay dako man gud ang akong time for the work. But later on, kay 8 hours gud ang isweldoan, no. But later on, I realized ba nga sige ko ingon sa akong mga kuan, mga kliyente, magtigo mo for your future ingon ana, no. But knowing full well nga kung ang environment is dili pud maayo, it might even cause more financial problems to my clients, no? Right. Like for example, kung dili limpyo ang environment nila, dili mayong pagbayad sa ilang basura sa ilang barangay, could be nga naay mga outbreaks sa mga sakit, and then kinala magpatambal ingon ana, no. So ingon ana ang ginagmay. So muna ko na kuan nga actually there's really no, as a financial advisor, no, dili gyud layo ang pagka-environmental advocate nimo, no, kay both makaingon ka nga both strands ang pagka-banker o pagka-environmental advocate
leads to only one goal, and that is for the welfare of the people, no? Welfare sa ako mga kliyente. Sa common thinking, like sa ako murag layo kaayo bitaw, no? Nga banker, we just talk about finances, savings, no, and everything. And then environment is like way far from banking. But right now, murag somehow murag na open akong mind nga nga no, murag dili di siya layo. There actually pwede siyang kuyugon ang trabaho sa finances or sa banking at the same time sa environment. Yeah, that's the way I see it, no, kay saya ragay may sikig ingon nga pagtigom, and you do this to become financially resilient. But if you're living in an environment nga dili pod siya resilient, no, going towards self-destruction na ang environment, dako gyud ang kuan nimo nga you can never be financially resilient kay ngano magsige man ka og atiman, no, financially sa mga resulta sa pagkadaot sa environment. So muna atong kuan. So okay, you said, and I'm surprised na you actually graduated BS Bio. Yes. Nganong naabot sa bangko ang usa ka BS Bio? When I started yun, in college, you know, so ang ako yung actually ganan is to be a doctor, to help people, no, to help people. But I entered college under a scholarship nga kuan program nga funded by the national government. It's called State Scholarship Program. And mo na gyud akong ganahan nga mag-medicine. I started college as a medtech nga, di man siya appeal sa mga courses nga kuan to be financed by that scholarship. So the next is biology ko. So from medtech, first sem nako sa college medtech, and then I shifted to BS biology. You know, so but still with the end goal nga maka-pre-med ko. Right. But then again, two factors is una tungod sa kawadon, wala ta kakuan yun, no, murag at the time is maglisod mi og pangita og funds for me to further pursue studies in medicine. And then second, during that time wala pa to yung medicine dito sa Dumaguete. Wala pa tong scholarship. Wala pa yung scholarship. But I think 3 or 4 years later ni kuan na ang province sa scholarship. Oh, okay. At that time ang pinakakuan ito ang itong sa Bacolod nga ang school sa Bacolod. Schools may barato for medicine, no. But on my 4th year college, I was one of those awarded the BPI DOST Science Awards, no. So nakuan siya murag there was a monetary incentive for that, no. But alongside with the plaque, naapoy an offer to work as an officer directly with BPI, no. So at the time nagka-girlfriend na po ko ba. So istoryana ko siya. Then gisuna po niya iyang mama niya. Actually ang istorya sa ang mama mo ay nakakuan ako, no, murag nakatandog, naka-change ako una ningon iyang mama nga gamay ra kaayong mga estudyante diri sa kalibutan nga wa pa gayud ka-graduate pero nanay trabahong gawlat nila, no. It could be a sign nga you have to shift sa imuhang padulngan sa imong career, no. Padulngan sa career, but again never forgetting kung unsa gyud pud tong motivation nimo sa imong damgo unta nga mahimo nga doctor, no. So just keep that motivation alive whether nag-doctor ka or nag-bankero ka, no. So ingana na ang kuan niya. So the motivation to help people na pagyapon wala when I joined BPI. How about the kuan, sir? How about the, because iba how do you call that? Kana bitong pag-adjust nimo because banking, finance,
Although mayon ta nga ang imuhang concept for it would be like imong purpose for it, your goal is similar, but the specifics are very different. So Yeah. kumusta ang kuan? Kumusta ang imuhang Ang pag-adjust? transition. Yes, the transition. Ay, grabe ang nagian sa transition, no? Kaya, after I graduated, ni Paway, mga pila ka months, and then I joined the training. And the training is, kung ano siya, kanang murag paspasanay yun ba? We had 3 months nga on theory, banking and finance, and all this accounting theory. And then we have another 3 months for on-the-job training, and then 3 months to write a sort of term paper. No, but galisod yun ko dito sa kuan, galisod yun ko sa theory daan, which is ang first phase pud namo. Okay, you meet a lot of terms nga wag ka kasabot, kinsa ni si debit, kinsa ni si credit, no? Yeah. Bisag actually pwede man gyud siyang memorize on, but ang kuan dan is kinahanglan gyud kang ma-internalize. You have to understand what these are all about, no? So balik kay itong lisura, buntaganay gyud tong walay tulo para lang yun makapasar kay na every module na magi-exam, and then if mo fail ka, then goodbye sa opportunity, no? But thanks God nga kuan pod nalagpasan ra pud to nako, no? And then ang next nako when I was assigned, no, na-deploy na after I graduated as an officer. So after the training, automatic nga assistant manager din ang rank, no? At a young age, 22 pa ko, assistant manager na, and I was assigned to a branch. Actually, it was a choice, no? Kay gipapili man gud ko, do you want to be assigned in Bacolod or do you want to be assigned in Mindanao? So niko unsa may language anang available nga ko ano position diya sa Mindanao, Cebuano, kining sa Bacolod, Ilonggo ningko go now na ako nga kung mag-cut-on pa ko sa operation and at the same time mag-cut-on pa ko sa language, baling bisura na ako. So I choose to go to Mindanao. Wako'y parinti dito. That was where in Mindanao? That was in Butuan, Mindanao. Daghan kay mga kaapelido na ako dito, but I never knew them. Di me related. Parang sa big apelido. And how many years dito ka sa Butuan? Nearly 5 years, 4 years and 8 months. And ang kwan dito, ang first na struggle with sa branch is kanagay misulod ka, batan-on pa ka, pero taas na imong position. And here comes your staff nga old enough to be your father, been mother, there for like sister. more than 10 years to siguro diya sa branch. Lisod kayo paghatag o pagsugo at how to do this, and even to correct the way they do things ba. Right. So dito good, but Was it a new branch or karaan nga branch? karaan nga branch. Okay. Karaan nga branch. Karaan nga branch, meaning karaan ng mga tao na din. Set na ang ways nila. But eventually, I win over them, so we became very good friends. Mura na po sila part sa akong family. So when I transferred here and then dire ko na minyo, some of them even came here but took the very long trip kay sa una wala biya eroplano kaayo nga biyahe, no? So they have to do the land trip. Yeah, Butuan, Cebu siguro, or Cagayan, Dumaguete. Or pwede po Butuan, Cagayan, paingon ka dito sa Dapitan, which is the route dito ko. Bali, grabe, but I really appreciate the experience po ba. Right, right. Yeah. So, now we go back to pagsulod, or mayon nato siguro sir, for those times nga nag-adjust ka sa banking. Siguro mayon nato ang imuhang heart for the environment wala ginawala. It's always there. Ang pagbalik nato mayon nato ni active ka og balik. When was that? Diri na sa Dumaguete? Yeah, diri na in Dumaguete in 2001. That was the 160th anniversary sa BPI. And part sa ilang rollout is this program called Bayanihan para sa Inang Bayan, or in short, BPI Bayan. No? So muna ang platform nga among gigamit for the environmental program of BPI branches here in Dumaguete. So sugod ta og Siliman Beach, no? Simple regular clean up lang gud. Pamunit sa mga basura dito, then hinahinay po istorya sa mga tao dito,
kabayan sa kaimportante sa isa ka limpyo pod nga kuan environment, but ang kanang mga coastal cleanup ang daghan magud na nga factors nga nganong isa ka beach area hugaw, and it's not just about people who are staying there, Right. it's also about people who are visiting there, and it's also about the garbage being carried by the waters, by the streams from upland down towards the sea, and then kuan na po nimo i-factor in na po nimo ang mga basura nga gidala sa mga kuano sa naanod sa sulog. So daghan kayo, and it's a never ending trabaho. Correct. No, so mura na siya, o mura tayo ana, o you arrived home, went into your kitchen, and then you saw nga gadanaw, and to find out nga kuanday ang gripo, gaandar ang gripo, and kung magsigurate ako sa cleanup, it's just like getting a mop, and sige tag mop, but the source of the basura na pagyapon diya. So actually isa po na kuan, although na ako'y professor because I took sulay tag masteral studies sa St. Paul's, isa sa akong mga teachers na ingon yun nga ay useless na ng coastal cleanup, no, because in a way sakto siya kay magsika clean up niya kasi gira po do no? Although akong frame of mind at the time is kung dili po na sila ko anon kuhaoning mga basura, magdapon og ni hangtod malubong tayo ning mga basura, no, so might as well tinuod nga murag usahay you feel frustrated, you feel nga it's a futile work, but sometimes you just have to do it, no. But at the same time find a way, a better way to manage it, no, to approach the problem sa basura. Sir, na ako'y kuan, and this is a question or a statement that I heard from people here in Dumaguete, and I'd like to ask your thoughts about this kay mura o kuan mo kun siya mura napaka-bullseye nga statement nga ang mga environmentalist kuno, you included, there is Dumaguete City. The term that I usually hear is parang nagpakaharong ingnon lang nga environmentalist because wala may kurso ana, wala may profession ana. So mura ba og unsa man sila mura you know things like that. They don't see your group as kana bitong murag seryoso gyud. Murag labadan ni sila sa ulo sa katilingban. Of course we cannot speak for the others, no, but I just want you to speak for yourself. Okay. What is an environmentalist, and how would you say that you are, and how would you explain to people that you are really indeed an environmentalist? Okay, so I think we should start on the term environmentalist, no, and actually it's a term that we ourselves do not carry, we do not even use that one. It's a term that is being labeled on us, on people who are advocating for the environment. So ang kuan good for us, ang tama nga term should be environmental advocate, no, so not an environmentalist. Kay an environmentalist is anyone, kasi if you look at it, you have a natural environment and you also have your built environment, no, so it's a broad thing, no, but for us when we say that we are environmental advocates, ipasabot ana nga kami naninguha nga mahiuli ang kinaiyahan kasi we have seen how much it has been being slowly destroyed, no, sa mga tao, primarily sa mga tao, and ganahan mi uli, and then at the same time ganahan pud mi nga mahigmata ang atong makaigsuonan, no, nga ma-awaken pud na nato sa ilang makasing-kasing ang gugma, no, para sa kinaiyahan. And lamira sa inro ta na i-connect nga if you can realize nga ang atong pakigugma sa kinaiyahan
na po na siya repercussion nga to sa atong gugma sa atong isig katawo, no? Kay definitely kitang tanan, humanity, our life here is on earth is dependent on a sustainable environment, no? So again, we are environmental advocates, no? Naningkamot, And it doesn't despite need our to failure. be, yeah, it doesn't, you don't need to like finish a certain school or course nga mayon kag environmentalist ka or environment advocate ka. You just can be anybody and advocate for the environment, di Yeah, ba? if you have the passion, kung nani makita nato nga naningkamot yung ka, no? Kanang mga pagtuon, that is also very important for you to deepen your understanding, no? Kay namangoy mga issues like solutions nga pagtan-aw nimo murag okay, but eventually through research or through the experiences of others, makita day nga dili siya maayo nga solution sa mga problema nga imo nakita, no? So important ang pag-study pod, and Yeah. it's also important to learn from the mistakes of other communities, no? When they try to solve their problems, no? Especially environmental problems. Oo. Sir, I heard that you are a member of different environmental groups. How many are you actively involved in Bakaron? Lisod nga ikuan og pila kasi there are different levels of engagement, no? Uh-huh. And sa amuan naman is we don't force people nga dapat full-time gyud ka, Yeah, because right. actually all of us are not full-time workers in here, no? But we give our time whatever we can, no? Usahay galing we need to take a leave para lang gyud nga makuan, no? Para mahimo ang isa ka activity or ang isa ka campaign, no? But diri ka na yung mga, if you mean nga kanang mo attend og mga protest or mga meetings ingo ana, I think here in Dumaguete we have mga not less than 100 people who are doing that one, but naman ko siya what we call a core group, no? Kay lisod po kaayo nga pagbiting kita tanan jud, no? And then sabi ngon nga okay, kung sa rin na desiran dia sa meeting, we will support that as long as we just follow the following principles, ngon ana, no? And the kantang mga kuan diri nga they are environmental advocates pero they don't attend the meetings, no? But makita namo, like for example natin mga business owners diri, mga restaurant owners nato nga makita nato nga ang ilang pagka-advocate sa environment is makita on the way they manage their waste, right, no? In the way they even kanang the way they choose the products that they use in their stores, no, or in their restaurant. So actually daghang levels of pagka-environmental advocate. Pero the groups, sir, that are working here in Dumaguete, or let's just say operating here in Dumaguete, unsa ning imong mga ikaw mismo actively involved in? Unsa ning mga grupuha? Well, ang kanag yung mga registered groups, no, there are 3 registered groups who have a presence here in Dumaguete nga kanag yung environmental protection ang ila ko, no. One is ang pinaka karaan is the Friends of the Environment in Negros Oriental, FENOR. Ginakuanin nila na sila ni Mr. Leo Mamikpi, you know, silang Ma'am Esther Windlers, si Ma'am Cecilia Hoffman, muna ang mga mga appeals, mga pioneers, no. And then we have Tuburan, no, which is basically parang a women's organization, no, but nahimong part ang environment sa ilahang sa ilahang advocacy, kay nakita nila nga ang nadaot na nga environment dili dili makatabang sa ilang advokasya para sa mga kababayenan. And then kung ganahan ka we have the Kaupungan para sa Kinabuhi o Kinayahan, which is a SEC registered na environmental NGO, which I co-founded, no, together with kitong mga
BPI Bayan partner volunteers na to, no? Okay. So BPI Bayan man good is we can do activities because basically it's just a project, no? But sometimes you need to go beyond the project, no? Like campaigns, either to promote something or to defend in the environment, and that is something really kaya sa BPI Bayan. So we decided to have a environmental NGO which is Kaupungan para sa Kinabuhi o Kinayahan. And then apo yung mga lately di ay na yung mga bata, mga offshoot ni sila sa Zero Waste Cities Project, and they call themselves Zero Waste Youth Negros Oriental. No. So basic ang again ang parang nila is to promote zero waste in schools. Muna ang ilang Kay mga batanon man sila. But other groups although dili sila more in the environment, but I know that they do projects for the environment, and sometimes they even support our initiatives. But so ang issue sa environment, sir, kabalo siguro kita, even our audience, nga dako kaayo ang issue sa environment, dako sad kaayo ang problema sa environment. But if we localize a particular issue, meaning diri sa Dumaguete City, isa sa ingon nato problema which is very close to the environment problem is ang atong basura, no? And kamo, ikaw, and the groups that you are involved with, siguro naka-study ba siguro mo, naka-observe mo about the problem of garbage here in Dumaguete. In terms of, if you range it from 1 to 10, sir, asa dapita ang problema, also nakadako ang problema sa garbage sa Dumaguete, 10 being the biggest, worst, largest problem sa basura sa Dumaguete. Asa nata karon? Well, if I am to rate, no, nata sa 7. And while nasa 7, di siya 8, di siya 9 o 10, but kung dili na to tag doon, definitely it will reach 10. No? So muna nga importante nga for any environmental problems, no, or kuan nga ma-foresee na to, importante nga mintras napa na siya, gamay pa siya, dapat atimanon na siya. But 7 is not gamay, ha? Yeah, 7 is not gamay, but kung pasagdan ang 7, mas muda ko siya. Basig mo sobra pa na siya. Ngano ta naabot sa 7, sir? Unsay nakita ninyo yung contributing factor? Is it the population of Dumaguete nagadako, or because we have more stores now, we have more malls, we have more hotels? Asay nakita ninyo na we are a growing city now, and of course the number of inhabitants has a factor, is a factor po na siya, but dili lang na siya ang main factor nga mo day ato i-blame nga nagkadagan man buta mo na kadagan ang basura, no, because you have to account also culture. Kung unsa may atong kultura, ang kultura pa basta taga Dumaguete is pagka malimpyuhon, no? Are we still that kind of people here sa Dumaguete nga kung makakita tag basura atong kwaon nga atong hipuson, or ato lang na siya pagsagdahan, no? Or dungagan. Or dungagan pagaling nato, Yeah. or hoping nabitaw tayo gipangbayaran nga mga tao nga moy hipos nga moy kuan ana, no? And then another factor also is ang sistema nato sa pagkuan manage mismo sa basura. Now, ang waste management man good is not just all about collecting, no? Muna reactive na towards the end pa na siya. If we go by the book, no, ang pinakamaayo gyud nga waste management is the prevention of waste in the first place. Muna ako ingon mo nga mindas gamay pa, kung pwede walay basura mo gina siya buhaton, but kung dili malikayan mangita ta paagi nga makunhuran, no, ngita ta nga pagka either, and then pagkawana na muna tong mga recycle ingon ana, no, atong kolektahon kay para kuan siya magamit pag-usab. And then supposed to be ang pinakalas na nagyud is kanang unsa na to pag-dispose ang basura, nabilin pag yun nga mga basura. So ang kuan gyud ana,
ang ato ang dapat nga kung ano no, ang goal nato is makunhuran to the minimum ang mga basura nga kinalang i-dispose through landfill or through incineration. Mugi na siya. But ang naitabo karon is wala na siya nga kuan, wala na siya nga na-concretize na nga action nga kunhuran ang basura. No? Ang kuan lang yun nga gihatagan og dakong pagtagkad karon unsaon pagkolekta ang basura. Unsaon pagkolekta niya, unsaon pagdala dito, no? And then dito na i-treat, and then when ingwan na itong mindset, dito na nato i-treat, dito na siya magkabaho na hangtod lisod na ka i-treat dito. Manasay mo resort na lang ilubong na lang tanan sa yuta or sunugon. Oo. So, aktong nakita diri sa city, kulang ta sa mga strategies on how to prevent the creation of waste and how to minimize the the consumption of materials nga lisod kayo i-manage, meaning materials nga towards the end wag yung kailangan mahimo kung dili imong dadon dito sa landfill o kung ano. And importante unta sa ato ang tan-awon kung unsay mga nahitabo sa gawas sa Pilipinas, no? How did they manage ka ng mga dagko ng mga syudad nila dito? Para sa bagyapon sila nga kutanay ra gyapon ingon ano. And unsa may nahitabo when they when they used a technology to solve a problem, no? Was the technology sa ilang experience sustainable ba na siya, or basing kini nga technology ilan na lang ning gihunong na lang nila kasi unsa ni gamay ra ang benefit compared sa risk ug sa mga kadaot nga na resulta sa mao nga technology. No, so importante gana nga for a growing community in a developing country such as Dumaguete, importante gana nga mutan-aw tag unsay ilang gibuhat karon, no? Anong mga developed countries dili kung unsay ilang gibuhat 30s, 40, 50 years ago, no? To solve their problem pud sa basura. Isa sa mga mingon siguro nato sir nga sikat na pod nga term karong panahon na, and kaya lang medyo mura na po yung misconception kining zero waste. Kay mingon dahan mo sa nato na wala gyud ang waste, zero gyud. But I think it is a misconception to many that zero waste means wala gyud basura. How would you explain that, sir, to us? Okay. So ang kana nga is zero waste, no, nga concept naabot na diri sa Dumaguete in 2017. Silang Dr. Jorge Emmanuel ug si Ma'am Mercy Ferrer ang gadala ana diri, no? So I think nga atong yung gamiton kung sa ang standard nga definition sa zero waste, no? Dili kay walay basura kasi even in nature, no, na magay basura kana day mga atak ng mga dahon, no, kana mga atak na sanga that is considered as quote-unquote waste in nature, no? So samot na nga diri sa sa mga communities diin ang tao himo na po siya mga synthetic nga mga materials, no? So when we say zero waste, pasabot ana dili kay walay basura because it's impossible nga walay basura. But ang zero waste nga definition nato sa ato ra ng pinulungan, walay usik. Walay usik. So dili siya walay garbage but walay usik. That actually changed the concept. Kay ang concept magaling mismo sa basura is relative maguna siya. If you look at something kumpara sa imo then nimo mapuslan nimo, then for you that's basura. Wa man kay magamitan ana. But that is only from your own perspective. But probably from other people's perspective, magamit pa na siya. Right. And that is still a usable resource. So muna nga sa zero waste, ganahan nato ikuan nga ang basura nimo kinahanglan natong muna-unaon kung tinud anay ba gini siya nga basura. No?
kay pasig pwede pa na siya magamit, ma-reuse, ma-repurpose. I actually remember as we are talking here of a vlog nasa I think sa YouTube or nasa sa Facebook di ay they call themselves the dumpster divers I think it's in the US. Mga Pinoy, mga Pinay actually, ngayon lang ginabuhat, mga sila mga dumpster which is like the big garbage can. And then like divers sila, so they dive into it and then they see things nga pwede pa magamit, even food nga pwede pang mga magamit. So and I heard that many years ago, even like sa Saudi or sa Asaba, nga kanang mga magamit pagod yung mga appliances ilabay na. Kay naaray may daot ilabay na. So of course kita nga Filipinos, 'di ba? Kaya pa ni, pwede pa ni. So that kind of concept nga dili ingon ang zero waste doesn't mean walay basura. It's actually more on walay usik. Walay usik. Nga kung what I think is this is already garbage for me but maybe sa imo dili pa. So unsa man na kanang you give it dili sa nimo ilabay o how does that work kung ato siya ibutan diri sa ato ang so local setting? Kung atong i-apply ang concept sa zero waste ang kuan ana is kunaon na lang to ang mga naanay mga basura nga gipagawas so ang kuan ana is and this is also in accordance with our law kanang Republic Act 9003 which is the Ecological Solid Waste Management Act nga nagaingon nga dapat ang basura from its source mismo atong isegregate daan ang basura so isegregate nimo ang mga malata, isegregate nimo ang mga recyclables kana magamit pa pag-usab, and then ilain pud nimo tong gitawag natong mga residual waste o kana mga special waste mura gyud ang gipangayo sa tong kuan basura. And kani magong importante nga ang malata i-separate gina siya. Mugi na siya makaingon nga nganong manimaw ang basura. Correct. Kung ang mga basura nga gipagawas purely dili malata, actually bisag isa ka tuig pa na sila diya, di gyud na siya manimaho. Sure. But when sagulan na siya, muna na siya makaingon. And then kung labi nagmadugayan, mas mo magkalisod na ang magkalisod na ang pag-manage sa mga klase sa basura. So importante nga ma-segregate ang malata kay if you also come to look at it mga at least 50% sa atong gilabay nga basura average nationwide mga malata. And ang management sa malata is separate sa management sa mga dili malata. Ang malata pwede ra gyud i-manage nato siya locally through composting. Daghan kaayo mga klase sa composting. Actually, ang malata duwa ang management ana. Kung ang malata is pwede pa ipakaon sa mga hayop ipakaon. Ang dili na pwede composting. And then sa composting depende sa imong lugar, daghan pong pwede nga gamit nimo nga style sa composting. Kung dako kag hawanan, pwede ra ka magbangag, But kung medyo pick-out ang lugar, then pwede ka ginatawag nato container composting. So daghan kay paagi makita ra nato na actually, sa YouTube. I like that you mentioned, sir, because isa na siya sa ako ang sa ako mga programs that I when I talk about kanang malata bitaw nga atong i-compost pit kasagaran is ang Dumaguete City nagkadaghan na ang subdivisions. And with subdivisions, nagkagamay ang mga lugar nga pwede nimong butangan ang mga compost pit because wall to wall and usahay puro na konkrito. So it's good that you mentioned about i-container nimo ang imuhang malata kung wala man kay lugar nga kabutangan dinha. But how about ang role sa barangay, sir, or sa sitio? Kaya naman kita mga sitio leaders and everything because isa sa ako nakita, especially for areas nga wala naging kay lugar, bisan mo sa pa nimo compost pit or container, wala naging kay kabutangan because ang inyong lugar is really like very residential or
condominium, like for example ano tayo mga condominiums diri. So sa inyong paglantaw, how important ang role sa barangay with this garbage problem? Well, ang going back again sa itong atong balaod no RA 9003, gi-stipulate diya kung unsa ang mga responsibilities sa city and the barangay. No, the barangay is in charge of the recyclables and the biodegradables. The rest, city ang in charge. Now, if you look at it, ang biodegradables is at least 50% na daan. And then, ang kanang recyclables can be from 25 even up to 35% sa imong waste. So, kung imo nang tan-awon 50 plus let's say 25, 75, that's already 3/4 sa total na volume. Barangay role And is barangay. that is the role of the barangay. Grabe ka. No. Pero kaya kag ngano, naay ko na siya logic, no? Kay kung kanang mga klase nga kuan, kung isalig pa na nimo siya sa city, naay delay. And the more it is being delayed, the more nga lisod nga i-manage na. And besides kanang recyclable, pwede na yun na siya ma-source of income yun sa barangay, no? Pero importante lang po sa barangay, no, which is daghang barangay nga wala niini diri sa Dumaguete is kanang iyang own set of waste collectors nga mo adto sa door-to-door collection. Right. Kasi if you have a door-to-door collection, actually, di man siguro perfect, but you can probably ensure nga 80% sa collection gi-collecta is properly segregated. Right. Oo. And then you have a better better number or percentage sa imuhang constituents nga ga follow compared anang wala ra gyud. So we'll never know kung pila ka ang ga-follow, pila ang wala. But if you have a door-to-door collection, kabalo kang abuliago ning kini mga tukuyo ini. Kinahanglan ni siya og kanang dialogue, kinahanglan ni siya og probably gakalisod ni sila kay they need training sa ang papapasabot imana ba. Or wala gyud sa kabalo. Kung saan nila ilang mga basura. Yeah. So muna ka-importante nga dapat ang kada barangay, and that is what we are pushing sa among appeal sa among advocacy nga kada barangay na siya iyang kaugalingon nga set of kung ano. But another thing nga amo nakita sa barangay nga makatabang gyud nila is kining na sila igo-igo gyud nga lugar para himuong MRF. Alright. Materials Recovery Facility. Again, it is a requirement under the law. Kada barangay dapat na MRF. Kung dili pwede, a cluster of barangay will have its own MRF. No? Like for example, ang sa poblasyon, maglisod man sila. Mga sentro ng mga barangays. But kana sa poblasyon magod, lain man pugod ang nature sa ilang garbage. Yes. Napo na siya kan. But kung sa mga regular lang, ideally gyud ni ang barangay na ikuan. Na itong last nga public hearing, ang gikuan gusto nga kapitan is was sila MRF. Second, wala po day ganahan nga kuan mga silingan nga mabutang nga MRF o mataparan og MRF kay baho kayo. And that is something that I really want to emphasize no nga a properly managed MRF dili gina siya galing mubaho dili po galing na siya nimo ma-recognize nga MRF na siya, no? And if you want to see what I mean, no, I would like to invite you sa mo sa Batayan. Sa Batayan sa tanaman ni Maya, no? Because although mura siya garden, but actually it's an MRF niya. Ako gina siyang gituyo og ko ano, gituyo na ko na siya og build nga para ang mga barangay nga interesado gid sila, nagid sila yung murag ideal nga ingon ini dapat ang hitsura sa MRF, and this is how an MRF should be managed. For people to think in the barangay nga dili mi ganahan og MRF duol sa amoa because baho means wala sila ka
balugyod kung unsa ang real MRF. Yes. Because they're thinking of, kuha na siya, dump site. Mo ilang una-unaon, di ba? And then ang MRF, manimaho lang na kung ang atong mga collectors sa barangay wala ga istrikto sa ilang pagkolekta Right. sa segregated nga waste, no? But kung istrikto sila, Dili ko na manimaho. dili manimaho, humot pa ng MRF nimo. Right. Okay. Now, okay, sir. I know nga you have ano sa tawag na bitaw ang inyong purpose is really to help, no? Help educating the people in the barangay, to help siguro the officials of the city. Pero dili maiwasan nga naay mga side comments, no? Nga kini mga environmentalist labad sa ulo. Murag sa tunok sa katilingban. How would you change that, how would you change that mindset sa mga tao? Well, ang kwan siguro na kay from my own point of view lang po, no, right now wa na gid kaayo na appreciate nato ang nature, no, and mura ba nga ang atong concept of progress kanang development is to become modern. And when we become more modern is murag nagkalayo ang atong kuan sa kuan natural environment, murag out of touch na ta sa ilaha. And probably it's part of the arrogance nga usay maguna-una ko nga ingon ini siguro ang naitabo ni atong panahon sa mga tao nga gahimo sila sa Tower of Babel, di ba? Nga they are so they think nga kuan na gid sila unsa ni maayo na sila, no, bright na sila, they don't need anything na, and they become so kuan na siya, detached na siya from the reality ba. So ang kuan na tan-aw nako is ang mga tao is kana nga aspeto is nagkainaynay nagkawala sa ilaha. Kay kung naapan na siya, mas makita unta nila ang kaimportante sa gipaglalaban sa mga environmental groups, no. And I think it is worth also pointing out nga kadaghanan sa amo adiri dili ni namo siya trabaho, no. And we don't earn out of this one, no. So mura gini siya o going out of our way kay, like for example ako banker ko, pwede ra magyud ko mag-banker, no. Pwede ra gyud ko mag-banker and I'll enjoy my what my earnings ingon ana, no. But a really big chunk of my earnings goes into promoting this mga environmental program kay dili po ba ni kinahanglan po ba ni siya kwarta gyud nga to roll it out, no. So ang ako lang is they should see us as their ally, no, nga para pud sa ilang may sustainable na living. Kasi at the end of the day ang ato lang yung ganahan is for people, all of us, no, regardless of our ideologies, atong mga beliefs, for all of us to thrive within the boundaries sa ato ang kalibutan, and thrive within the boundaries of our city, no. So in a way man god dali ra kay inon nga dali ra kay inon nga mga samukan, because but mo pa binailang anything when you introduce something in a way radical that will require people to change mind, murag maingon gyud na sila nga samok, but later on ma-realize na nila nga ma-realize na nga insakto day ang gipang push ninyo nga mga mga agenda ninyo, and that's the only time that they will appreciate, no. Para sa good ining climate change. Sa una ang mga as early as 1800s gahinay na mag-ingon ang mga scientists nga magpa-release ta og carbon sa atmosphere, mo init ang kalibutan, and then they were called crazy, no. How could it be ang mana, no. Nabot ng tag 1940s, 50s, 60s, 70s di pagyapon mo tuo, but now almost all of us acknowledge nga ang pag-release og carbon makadaot sa atong kalibutan, no. And we are reaping
these long years of the result of a very very long time of disbelief, no. But igo na lang ta maingon nga climate change mitigation adaptation na lang ta, no. But at the time nga ni istorya ang mga scientists, mga environmentalists na we should start transitioning to a carbon or net carbon na society, dapat nito unang tataad to, no. So parehas ra gyapon ni atong gipaglalaban diri, no. Unya na lang ta moingon siguro nga insakto ang mga environmental advocates. Unya na lang siguro ta mo tuo kung ang incidence of cancer sa Dumaguete mo taas na, no. And kuha na siya. Ulay na. Okay, wala may pagmahay nga maguna, no. But dili na unta ta moabot ana nga punto. So muna nga mo ang ganahan nga dapat dili unta moabot ana nga punto. And besides, pag naami mo oppose me og a particular issue, we also have a solution, hand in hand na siya. Kasi sa una siguro ang mga environmental oppose lang. And without providing an alternative, no. But karon, especially with the issue on garbage, oppose me sa pyrolysis, but na could be solution. Oo. And our solution is even more cost efficient compared kung atong ipadayon ang pyrolysis. Ipadayon lang nato ang centralized collection sa atong mga basura. Yeah. Okay, now I know that you mentioned about you are giving solutions, and I know that there are efforts to give this, no, to the officials of the city, and I'm not so sure right now kung unsa man ang pag-receive, no, sa syudad. I don't know if they're open to it, or they're listening to you or engaging with you, but I'd like you, sir, to give to the people at least daghan man siguro, but at least 3 major solutions for people to do nga ma-address kining ato ang problema sa basura sa Dumaguete. Na-establish na nato that ang basura sa Dumaguete in a rate na siya sa 7, with 10 as the biggest or worst, no. Kasi I do believe na kung pananglitan o for whatever reason nga ang kini bitaw mga government officials won't listen to you, ato tas mga tao, no. Ato tas mga tao nga willing maminaw, willing to take that points ba nga bitaw sa pwede sad nako na buhaton. So at least tulo of the many na pwedeng buhaton sa usa ka ordinaryong taga Dumaguete nga para makatabang siya to address the problem sa basura nato. Okay. Una siguro ana is ang atong yung pag-practice ng segregation at source, no? And ang atong pag-compose sa ato ang mga biodegradable waste sa atong tugkaran na mismo, no. So I know nga daghan pa sa mga taga Dumaguete nga mga tawo nga nangandoy og isa ka maayo nga community, no, na willing to work for a better and more sustainable nga Dumaguete. So isa gina siya sa atong to segregate your waste at source and right away to compost your biodegradables. No, so isa na first. Ang second na to is to try as hard as possible to use materials that are very hard to manage, no, and will later on become what we call residual waste, no. So apil na ana ang atong mga sandubag, atong mga sandubag ana, no, mga styrofoam nato, no. So kung manyang kita, magdala na kita sa atong kaugalingon nga mga sudlanan, no. Balde siguro para kung mupalit ka og wet goods, no. Kami sa akong wife Saturday man namong mo palit mi diya sa isa sa mga tindahan sa karne. Magdala gyud mig among kaugalingon nga container, no. Na dako ra container, then akong wife mong good mahilig mo siya i-chop depende kung sa ang putahe, wala sa grind nya isulod unta sa plastic. Ayaw isulod ana ra, then another kind na pod nga hiba isulod plastic, ayaw ra isagol ra na sila kay dili ra na sila mag-away ng mga karne. Oo. So
kuan lang na siya nga kinahanglan maanad nga atong dadon ang ato ang kuano mga reusable. So ngitag panahon nga maminusan ang paggamit sa mga materials nga lisod, and at the same time magamit ta og mga materials nga pwede magamit again and again and again. And napo ko ikuan nga it does not necessarily have to be paper. Kay more karon man gud sa campaigns ba pag roll out itong ordinance 231, ban of styrofoam and regulation of plastics, ang alternative gud nga mokuan is o di man pwede ang plastic, di papel na lang, no? But again, paper is a resource, gikan po na siya sa kahoy, no? Why not okay ra ang plastic as long as you can use it again and again and again, because it is actually ang issue ana is not if it is paper or plastic, but ang issue is can it be reused again and again and again, no? Correct. So muna siya ang kuan kadua. And ikatulo ana is for them to be more kuan, no? Not really to be more vocal, but to be more engaged na sakto na, to be more engaged with what's happening sa ato ang city, no? Kay while we are doing as private citizens, while we are doing our own thing to help the city, no, para makatipid ang city, no, para mas limpyo ang atong city, no, but sometimes manggod ang system naay problema sa sistema, and that problem might be something that it cannot be corrected at our own level. It should be corrected at the government level, kasi ang government naman was created to do the regulation, no, and to set up systems nga para sa kaayuhan sa tanan, no, and we are the what you call the claims bearer, meaning kita ang dapat maningil sa gobyerno nga dapat nimo ni siyang buhaton. The government is the duty bearer. Apil na silang panumpaan when they should expect that when they run for public office nga apil gina siya sa kuno, apil na siya sa experience nila, no? Package deal Na siya. Yeah. So kita nga mga katawhan, we should be more engaged, no? And at the same time, when we say engaged, it's not just na magsigitag reklamo nila, but also to think of solutions, no, and probably to educate ourselves, no, on the issue. Kaya para po when we engage or when we express ourselves, especially in the public sphere, maradyo ka man siguro do, napoy unod ang atong istorya, no? Correct. Dili kay pangdugang pud sa basura. Basura po imong istorya. Oo. So mura na siya nga tulo, no? Segregation at their source, and then doing composting at their own kuan, and then prevention sa paggamit sa mga materials nga lisod niya kuan, and then at the end to engage with the government to come up with better solutions. Looking forward with this problem, sir, no, unsa inyo mga kuan, unsa imong panglantaw, can we see the end of the problem in garbage in the next few years, or are we gearing towards maging worse and worse and worse kining ato sitwasyon? Well, if we don't do anything now, definitely will be getting worse, no? But ang atong kuan gud ini is kung mahitabo mo gud siya nga best effort, no? So muna nga ang mga environmental advocates na ninguha gyud to lobby on for better solutions ini, no? Mo engage na gumo up to the city council level na gyud, no? Actually, we in as early as 2018 we already informed the executive nga this is a better solution, no? Okay. Diri ang mga taga Mother Earth Foundation, no? Okay, that was also the time when we started establishing model barangays, okay? Para ipakita sa city on how to do it, no? But wala gito, although the model barangays now have their own set of collectors,
pero wala gid siya nakakuan good murag naka fully blossom ang project, because there are also factors nga coming from the government no murabag instead nga masuportaan sa gobyerno na undermine na hino ng effort no sa mga waste collectors sa barangay. And this is something nga probably familiar ang kadaghanan nato ini, and that is kanang ko ikaw ba gasegregate ka sa inyong balay, then syempre ipagawas na nimo tong kuan ang mga segregated waste nimo, and only to find out nga pag kolekta nila ibutang rapod sa garbage truck nga diin gasagol ang mga basura. So that is one factor nga naka-discourage gud sa atong mga tao nga di na ta mag-segregate ngano mag-effort man ta. Ngano mag-effort man ta. Although mind you kanang pag-effort is nara na siya sa sinugdanan probably first 2 months kung ganahan ka ba. Kaya after the 2 months, no, kung consistent it becomes a habit. It becomes a habit. Right. It becomes part normal of you. So, na. dili na siya lisod. Right. Dili na siya lisod, no? But ang kuan lang nato is how to convince people nga mag-segregate when they see themselves nga ang ilang segregate nga waste, no? Like example, mga model barangays na segregated na sa MRF, mga tong end sa MRF. Ang kito ilang residual waste nga pila na nakasako kan ditsura na siya sa dump truck, kauban na pod itong mga mixed waste gikan sa mga non-zero waste barangay. So kinsay malipay anang ana, no? So again kinahanglan yun ang sistema usa kinahanglan usbon, no? And ato lang kuan lang karon kay like example daghan naman sa mga konsyal atong nalabi nga ingon gyud nga yeah, we have to do something, and then especially nga na-inform na po sila pag-ayo kabahin sa mga health risks sa padayon nga pagkuan sa pyrolysis machine, no? Ningon na gid sila nga we should stop pyrolysis and we should transition into being a zero waste community na kay even in developed countries, no, zero waste systems naman good, no? And ang zero waste system is dili lang ni kabahin pagpangulikta sa basura, but to come up with policies, no, for waste prevention, no, come up with ordinances nga ma-minimize. And sayang kaayo natin ordinance 231 pero wala gi implement, no. But we can also have ordinances that can incentivize stores that will adopt zero waste practices. Like for example, di na sila mamligi og sachet. So for their shampoo, refill na lang ta. No? And even big companies na Unilever, Procter & Gamble, hinay-hinay na sila experiment nga model. No? Kaya sige man sila mastaring sa atong mga brand audits. Top sila, no? Kitsa nang nasa dagat, na sila alum sa mga kuan. And then also for us, for the city, no? And even for private organizations to support the repair sector. Kay karon kung atong makita karon, no, kung maguba ang atong kuan, normally murag nanatay tendency nga palit na lang tag bag-o, no? Nga pero sa una nga gabata ko, the rule was really to repair kung madaot, no? Unya na lang gyud kung dili na napudpud na gyud kaayo, no? Usa na ko anon kanagay chinilas nato sa una, di ba, butangan pag na og lansan kung mawala na itong stopper niya. So ingon ana ba nga we have to incentivize, we have to encourage different strategies nga para ma-minimize gid ang waste nato. Sir, listening to you right now, siguro isa sa butang nga akong na-learn is that the garbage problem and the solution to the garbage problem really dako kayo ang factor. Of course, the government side, isa na siya. But sa people side is really more on magsugod siguro gid sa engagement, ma-engage ang mga tao, makabalo ang mga tao, ma-inform ang mga tao. And in the emotional aspect, that they care for the city of Dumaguete. Kaya lahi man good if you don't care. Especially like if you're from other cities, you come here because you work, you come here because you go to school. And if you don't care about the city, tol, uli man ko sa mua, limpyo man sa mua. So I could just throw anything here. Kasi di bitaw ni akong syudad. So I think that's also a problem. But if addressed,
could be a solution to the garbage problem Yeah. of Dumaguete City. So I don't know, honestly, I don't know kung kanus ani siya maingon nato ang atong number 7 nga rate maubos-ubusan. I don't know. In fact, I am more seeing nga medyo musaka pa siya ang garbage problem kung like buhaton. But I am thankful for people like you and your organization that naningkamot mo to tell people to bala nang ingnon nga samukan, bala nang ingnon nga sakit sa ulo or mga sabaan, but ang noise that you're making is actually for the good of everybody. So with that, no, salamat kaayo for the things that you do, and of course, thank you so much for the time that you spent sa ato ang podcast to talk about this issue of garbage. Again, hopefully daghan pa mga engagements such as this in different platforms, in different whatever with different people, because I think this is what we need, no, for people to start really talking about the garbage problem. Yeah, I think for the very long time murag hilom ra ta on this, and then ang ato rang mga kuan nga madungog is mga reklamo na lang, no, but we never really talk about garbage nganong ingon ini ni siya unsay sinugdan, unsay dapat solusyon nato, no. So thank you po for this for inviting me here, no, kaya para po mapalapnag nato sa imong mga followers nimo. Yeah. Okay, so sir, thank you very much again for your time.